Welcome to my vlog. What? What the fuck? Nakuron diri sa kuan guys kana nako diri sa Valencia guys. Nindot yo sapa oh. Nako diri sapa guys ga pahangin ko guys. Nindot yung view. Guys, inat yung view diri guys. Nay kon ay gasamok-samok guys. Samok diri nga natay gibuhat are daw. Mo ni siya ay ini guys, mo ni siya masug ano guys oh. Mo ni siya suso guys. Makaon ni siya sa pagkakaroon, makaon. What the fuck? Ako tingka oh, guys na nakita to guys. Hindi ko siya mga kuha na guys, mga ini siya suso guys, muna kanon diri sa bukid ba. Pwede mo na yung mga sutaan mo diri sa bukid guys. Ngunit ko diri guys, daghan kayo. Pero guys, itong pangamag guys. Naging buha. Good guys. Salamat kayo. Salamat kaninyo guys. Bye-bye.